Gus Aliana. Kasi nanay si tatay giubo-ubo. Di siya mo deu. Oh. Love you. Pas taas sige nagpudyo-pudyo sa taas sa Aliana. Nag-quarantine si Giza. Hi guys. Mujang adlaw tong tanan. Karong adlaw Domingo. October 24, 2021. Nangiko sa bid minars bay. Sinanay si tatay giubo. Sipon pod. Ako pod, samangat ako may naguna. Ubo og sipon. Takdan sila hinuon. Si Ate Alex pod, labaw pod, nagko sa bid. Nga. Daramis bayron si lubog-lubog. Kapoy gang lawas. Kanang lain ba dyan sige lubog-lubog. Gapon na dyan masugod nga ang kapuso ang lawas. Gapon gali. Uro ko unza. Kanang ngay. Hapon ako ng mata. Ng mata lang. Ngit-ngit na. Kailan may nag-iitog-tuhog na. Bawa ni. Sana ni ba ni? Huwag na ikaw. Basta naisipon ng ubo. Ako ngut. Unza. Daming gipadang plurami. Si plurami kaning simbaman. Wa si Zadari manudto ba dai jang ipada sa balhabal si pro opo ko internet ron wa ko nakachat ug asa si Za deres des jang ipada sa balhabal sa pulingon sa nini daghan na ba tarawon kani uy habe ba mga pirutos ano ba ni kani napa ko pulingon uy suwa man dahil ni tay. Saan ba ni? Sinugban. Uy! Saan po ni? Hala, na imong paborito tay. Tay, day imong paborito nga balbakuha. Na balbakuha. Ay, ito kang kroni. Balbakuha. Uy! Balbakuha po. Doha ba na ka balbakuha? Para na nang tagsuwa daghan tay. Ha, pwede mahurot ni. May gana ikaon. Mauro na. Dara, pero may bula na. Mauro to, mga balbakuha. Dara pa, hindi ito taghan. Tulo pa ni katunuto. Saray, saray, saray. Uy. Kaya po, sisa. Uy, lang. Sana ba ni? Uy, bukuan mo ni. Bukuan. Na, dinuguan. Duha po ka dinuguan. Humot ba? Humot. Daghan sudan eh. Dinuguan. Dahil balbakuha. Sani pa ning uban dani. Kani ko ni. Uy, kani. Kibugat. Kani. Kibugat man. Uy! Uy, very good. Kani ang ganahan. Kani ang sudan. Ay, pahit dagang baba, wala may ikaon. Day mangga, haghan. Ang sama di ako pikasag mangga tay? Giwa ko? Ay, karon pikasay? Sanay pa nagkulabit si nanay na mangga ray. Kaya dagang mangga si mong anak na nga pinangga. Dudubos itong anak. Ang dasa pa isa? Ating kanan. Oh, di ada po, uy. Maju ke day. Kalamunding. Ay, panood ba na isulanan? Ya. Ano pa nga na isulanan? Ano naman din eh? Dagan lagi. Dara. Dede kang kalamunding na. Sakto din sa itong mga ubunay. Ano dyan? Kalamunding. Sakto din eh. Kalamunding. Ay, salamat. Uway ni ato karon sa merkado. Kanang gikaroy yung nga tao lagi dari eh. Taon. Magpudo sa lagi. Huwa sa mga umikaroon lagi manabo. Maghimo ko na ng juice na eh. Kaya ito uy, dapat na kang kiat-kiat. Ay, sarap. Dapat kiat-kiat. Pagkawan pa nila. Ang tabi ko ito. Ikaw, aslam naman tayo. Asli mo tari? Ano naman kalamunding tayo? Dyan. Dali suwa dyan. Yan na! Naog sila man dali kayo tayo. Duwil man ka tayo. Ulit tayo. Uwi yan corner. Pagmas naman tayo.
Sa ila na ka nagtago-tago po dito sa taas. Di siya mo, doong nanay. Tatay, hadlok. Kasi panugubo. Isa lagi ng parami. Bisa lagi. Bawo. Kasi pinalit siguro na nila. Wala na yan ba nilit na. May oris wa. Naarakan, napikala munding. Kaat-kaat. Pangano ka dusin na. Ano sa man eh? Wala ko, wala ki. Balbakote ka antay. Yung manok antay, paborito, balbako ah. Paborito lagi. Sama naman na mag-sap-sap. Sa may masadan na yan ah. Pero wala makahilante tayo no. Ano ka tay? Waman. Nga naman ka. Wala, wala pa din pa. Sa masadan yan, dali. Noodles? Dami, si Danlay. Dami, urin sa'yo. Kampo ko ngayon. Dami kalamunding. Detlog dan. Itlog dan nila may sudan, itlog naman. Itlog wa naman yung sudan. Hindi mo kanita puro ikaw sigwakwak mo tayo padanan eh. Nari day, noodles day, ngay kamungkay day. Ano yan? Ito dito kalimpo day. Nay. Basta kung wakwak kung padada nay, matakdan ta. Ano eh? Para baliting si Aloy pagkutangan kayo sa padadan eh. Ningan Kada. Ningan ra. Kumana ni bayre. Ningan ra. Ano yun? Buang. Sure. Wakwak bang tay. Sino ta kun tay? Ay, kamu nagwakwak. Kaya ka man nagkaano. Sino ba? Lapad ka ng gabi. Nara sino ba din? Oh. Dalagi balbako tay. Ang ganyan. Balbako og ginabuan. Nali man ang balbako tay humot man ang simhot. Ay, ang hiwas ala nagbangga. Kamukha man sa mangga. Arang gula ni dyan. Ha? Arang gula. Hindi na nga. Yan na. Nagawa ka day? Ito pustas na yung pagkabot. Hindi na masudar eh. Kaya po na sakit. Kalian na nag-u. Ikaw. Kalian na wala mo sa kwarto na nagtatay. Dito sa taas. At sa matug sabi kas kwarto. Isa. Sira. Buong na. But katug na. Katuog mo na. O di nakatuog. Huwag mo kakas nisa. Matog mo pang gimas mo. Magtuog ko ron. Karong gawas sa Ito bagas ah. Oh! Love you. Mukha kang mga hinog dahil kakawaan. Umit na lang, dali. Umit na ba? Oh, umit na. Oh. Nalagi lagi pudik si sarang sa. Milak na agam gusto alyan na. Kasi nanay si tatay gi ubo-ubo. Di siya mo deu. Oh. Love you. Pas taas sige nagpudyo-pudyo sa taas sa alyan na. Nag-quarantine si Iza. Hadlok man si Zag dada sa ospital kaya sa una na hadlok naman na. Katong naisang sa dextrose, mo lang si Zag mahadlok. Tama sa panggatay, aslam. Kana na itupuan. Ito na yung orange. Napamantay orange gipalit yung mama kanya. Na, dengan kepiat. Asli mo yung pormahan ko. Pinunitan mo ni. Maglaw sa kus baboy kasi ginag-iwik-iwik. Ikaw. Kita sana kang ngomong kay trabaho. Sana ka tingnan na mo ad. Ang mga mo na puno ng sai. Sana. Kung gawar ka, taka sa pagkagapon. Sa! Bumanahan. Iyo ka. Iyo. Maglibang-libang pa ng butong gani. Magulik-ulik, ano ba? Dari tayo dati rin. Dari yung vlogger. Asan ginawa kay bahu? Tayo man dari. Wala lagi. Kasi mukhaan na. Kasi mukhaan.
Pamedya ay mo kuning promining buza. Ang takas rabot din gahapon. Karon di ka makatakas kay dara kas kulungang dako. Imong di gaba ang kulungang gamay karon mapakas ka. Wa kay batasan. Mayaw man siya kasal ni promi. Kasumka na ga, lamon-lamon. Para makaot, pero